Thank you, Miss Annabelle. We miss you here. Good morning, everyone. Welcome to our weekly Kapihan sa PIA. This is actually our second to the last Kapihan for this year. Last taon ta, pero mas ninot pa yun nga, singit pa kita for tomorrow for another Kapihan. This is Ferliza Contratista from PIA Cebu. O gaan niya kita karon nanukad sa PIA 7 Regional Office. Live ta sa DYMR Radyo Pilipinas. 10 to 11 ugma, delayed telecast sa Sky Cable Channel 53 from 4 to 5 p.m. So for this episode, we have with us, of course, the heart of the government, should we say, kay mayutang sila mo'y pinaka das-das kayo kung asa man na ang mga katalagman o gingon man ang pagpabuhagay sa mga serbisyo alang sa ngadtong sa grassroots gyud sa atong community. We are hosted today by the Department of Social Welfare and Development. Kay sila gid ni mooy pirmi natong makit-an nga murag naa holidays or wala. So, since our regional director cannot join us today, kay na siya emergency meeting sa Iloilo, we have with us, inusara gini one-on-one, the Policy Plans Division Chief of DSWD 7, Mr. Graeme Armecin. Good morning, Sir Graeme. Good morning, Liz. May buntag no, sa atong mga listeners o sa atong mga viewers sa ato ang kapihan sa PIA. So, happy ko and it's a gratitude to be here to be with you in behalf of our regional director to tell us, to tell our audience about DSWD and what Yes, we have done so far for the year. Kaya akong isgutan karon kung unsa ang ilahang mga accomplishments sa mga major programs and of course ang ubang mga pang usual nga services nga i-extend sa DSWD. So, kumusta ang DSWD at the end of the year, Sir Graeme? Okay, so far, no, mahumana good ang 2018. Kanunay gihapon mi, in fact, antod karon naagihapon ang among mga field staff across no all the LGUs sa among jurisdiction sa Region 7 to continue with kaning pinaka usa sa 2018 magud na mo nga pinakadako nga program is the unconditional cash transfer. And still, we are catering to our Pantawid pamilya beneficiaries or partners. Napod, ipadayon gihapon ang ato ang services for the communities like the Armecin. With respect to disaster, we are still placing our people, our staff to augment or to help dito sa Naga incident. Kaya for this year, we can say that Naga is actually the biggest challenge for DSWD. Exactly, Miss Liz, no? Maura gid na siya karon ang amuang kuan. Dako kay so far kami nag-augment lang man mi to other disaster affected regions and municipalities. But kita naigo man gyud ta diri sa Cebu for Naga, so mo nang the whole Region 7 DSWD is actually there. Namin gipang-augment ng mga staff from Negros, from Bohol to help also our staff here in Cebu. Kay, of course, dili lang man ni maora na ang among trabaho during disaster, but that's on top of the work that we do. Yes, of course. So, sir, mag-iskot naman na kitag Naga. Kumusta man ito kanang they're actually operating na normally ang social welfare dito na office? Yes, ang local city social welfare and development office, naa naman gihapon na sila, but when it comes to our displaced, no, ng mga families and individuals, nakabutang gihapon ni ang uban sa evacuation centers. Naagihapon na po ka evacuation centers. Ang uban ani ginagmay na lang ang mga pamilya nga nahabilin, pero mao ni ang mga pamilya nga dili pa gyud makabalik manggod dito sa ilahang lugar. So, kaning mga displays, mao gihapon ni ato gihapon ning gitagaan sa ato ang camp coordination and camp management services, wherein ang ato ang mga staff mao gyud dito ang mutabang no sa mga staff sa local social welfare development office sa Naga for the processing or to really be there and oversee the camps. Yes, sir. Pinatanan ang in terms of assistance extended by DSWD 7 sa Naga, sir. Okay, in terms of assistance, no total ni gyud ni of 5.9 million no nga relief support and financial assistance extended to
about 2,087 families or equivalent to 8,688 individuals affected by the landslide in Aceh. So that's cash and relief. Cash and relief kanang ato ang mga family food packs. Wala siya labot sa diretso sa naga? Or everything should come through you? Wala nilabot. Kani gikan lang yun ni sa national government na funds. So in the form of our katong mga family food packs nga among nahatag. Kanya katong assistance mo to the dead, katong mga victims without ang ilahang mga survivors, tagaan itong assistance for the burial. So mao ni siya mo kabat good og 5.9 million. Okay. So at least ubay-ubay din nun yan, nag-oversee na lang ta karon. Karon nag-oversee na lang yung list. So ari na ta sa Pantawid. So kumusta man siya, sir? Ang atong accomplishments nila? So far, maogyod gihapon no ang Pantawid ato gyud gihapon ning ikapanghambog nga maoro gyud gihapon ni sila ang usa no sa ato ang major gyud usa sa atong mga flagship nga program. Kanunay ang ato ang pagpanghatag sa ilahang cash grant unya ang ato ang number supposedly ato ang allocation is good for 288,328. Okay. Ang ato ang nahatagan ani og cash grants mao ni ang Family ni? Families? families. Okay, sir. So ang ato ang nahatagan og cash grants sa pagkakaron no, padayon pa man gihapon mi hangtod sa December. In fact, naapay uban nga mga lungsod nga mag-payout pa no para sa ilang cash grants. So karon 280,570 or that's 97.29% sa ato ang allocation. So of course, mangutana ang uban nga anumang gamay ra dili man gyud ang total allocation na among gyud uban ani nila nga nag-waive na nag-transfer of residence. Ang uban po ani although na sila allocation pero wala na gyud ni sila mga bata na qualified. So therefore ineligible. So, pila ang total amount na na-extend? Okay. Kay sa families na 280 sa kaning tanan na nga or sa 280,517. So sa 280,517 naka-release na ta og mga 3.2 billion including na ni sa ilang cash grants. Ang kana pong sa ato ang duha mo guni atong Pantawid ay no ang regular conditional cash transfer ug ang modified conditional cash transfer. Pero kaning modified conditional cash transfer nato ato pag yun silang gibubuan gawa sa ilang regular nga cash grants gibubuan pag yun nato sila og social support intervention. So kani in the form of livelihood so mo nang kabat gyud og 3.2 billion ang ato anang nahatag for the Pantawid. For the entire region. For the entire region. Ang province with the most number of beneficiaries and the equivalent na amount. Of course, ang province nga pinakadako naagyod diri sa ato no sa probinsya sa Cebu kay ang probinsya sa Cebu in terms of population mao man pod ang kinadaghanan among the four provinces that we're serving. So, sa Cebu Province, of the 280,000, nakaserve tag 148,865 with the amount nga mukabat o 1.7 billion, no? 1.748 ang ato ang nahatag ng cash grants o katong form of financial assistance. Atong galikon, sir, pila to ang ma-extend nato per family? Okay. Ang kada pamilya, magdepende man na sa gidaghanon sa ilahang bata. No? Ang kada bata o kada pamilya, qualified lang sila for 3 children. Kung ang ilang bata na ana sa high school, so ang iyahang educational grant, kay tulo magod ni ka-conditions ang ato ang sa Pantawid pamilya. So we have the educational condition, education condition or conditionality. We have the health conditionality o ang kaning social nilang conditionality which is attendance to family development sessions. So kung ang bata is nag-eskwela high school, so 500 per month kung compliant siya. No? Compliant man siya kung abot ko ang iyang attendance is
about 85% of the 500 per child. 500 per Maximum child. of 3. Maximum of 3 for high school. Okay. Kunya kung naka-elementary po, 300 per child. Pero 3 ra gyapon. Maximum of 3. Di kay 3 sa elementary, 3 sa high school. Dili. In a family, 3 ra gyud, no? It could be duha sa elementary o sa high school or tanan ba nag-high school. Ayan. Basta tulo ra gyud kada pamilya. So it's 1.5 per family. Yes. Wala Naa na. sila health sa ilang health, naa sa additional nga 500 pesos o katong sa family development session sa nga 500 pesos. So it's 2.5 per family. So, mga na yung mga maximum. Kung compliant lang yun ang usang kapamilya. Okay. So muna naabot gid siya o ano, parang 3.2. Oh, 3.2 billion. But we've heard na this program of ours was actually awarded or cited. Because what makes this different from the rest of the other kanang implementation sa the rest of the world? So kaning Pantawid Pamilya is again one of the considered by World Bank as one of the best implemented form of conditional cash transfer, because although late man ta nagsugod sa atong conditional cash transfer, ni borrow pa man ta or sa patterns from South America or Latin America, so natanaw na to nga maayo ang ato ang pag-plaster sa atong conditional cash transfer kay gawas sa mga conditions. We implemented the family development session. So this is actually a form of intervention or orientation to the families about basic, like for example, rights of the child, gender development. So it's like counseling. Napod sila yung session. Nakapoy counseling sessions, pwede na ito mahatag, but this family development session is done on a community level. So mura din siya o kanang in a way, meeting, then discussions na namin i-present ng mga topics that are very much relevant to the lives of our Pantawid beneficiaries. Sa ubang nasod, wala ingon ani, sir? Sa ubang nasod, wala ni nakita nila ni aspect. aspect. So, ensure na ito nga continuous in all aspects. Yes. Kay health, education, and at the same time, keeping the family also. Keeping them together. Mo nang uban kanina ato nga family development sessions, ato yung gi-require nga ang husband and the wife, especially kung mag-discuss na og violence against women and children or gender and development, they should be there. Ang couple good kay para they will be informed, mas makabalo sila how to go about parenting. And we also have partner agencies sa kaning family development sessions. yes, Right? Other than the usual housing, importante magina rights of the child, so may ibang mga topics na infused na doon. so naabot tayo kanang about strengthening their faith, kaya naman po tayo mga organizations nga faith-based, na sila po din nag-strengthen na nga part. Naabot tayo financial literacy. Yes, wala importante. Kaya para di mapunta sa Correct. wala ang atong gihatag nga Sakto yun at least, So, naatay mga anak po nga partners, so, nag-discuss po na sila of financial literacy. Naabot tayo mga partners po, like the partners in DepEd, telling them about proper nutrition. So, mga na ang mga topics na atong i-discuss. Before mo ato sa another program, sir, what were the challenges that you encountered under this kanang program? Okay, ang usag yun, sa mga challenges na mo with Pantawid Pamilya is that there are still a lot of misinformation about the program, Kay nagtuo sila nga ang Pantawid daw is more of a dole out. So, but if you are really there and observing and monitoring the implementation of the program, it's not basically dole out because there is a condition to be provided by our beneficiaries. That's why we don't call them, in fact, beneficiaries, but partners, because they are partners. Beneficiaries ng mag-donation. Yung beneficiaries, dole out donation. So, partners sila, kay muhatag man sila, naman sila i-share. Although, these are non-tangible na shares, magod, Kay shares ni sa pinagi sa pagpa-eskwela yun sa mga bata, pag-ensure yun na healthy ang mga bata. Unya, gawas ani mga misinformation about our Pantawid, daghan pod kaayo ang interesado na, especially karong mga panahon nga nakita nila nga maarang-arang mangyud ang kahimtang, makatawid-tawid mangyud
gamay ang kahimtang sa mga pantawid beneficiaries, especially in ensuring makompleto yun or maka-eskwela gid ang mga bata. So daghan kay mi karon og mga request nga ma-appeal sila, no? But that's Sa at atong the pantawid. enrollment sa what is that, yearly or for every 4 years? So far, for the last 2 years, i-suspend na to ang enrollment for the pantawid. So wala tayo bago ng mga pantawid families, no, nag-enroll sa program because our central office and our national project management office is still looking into ways, no, strategies to make the Pantawid Pamilya program better. So mao nang wala lang sa mag-enroll, pero hopefully in the next Okay na naman po years. yung mga pamilya. But hopefully, dili na sana sila hangayan na tagaan. Oo. Na parang more improved na ang Yes, way yes. of life. Okay, as long as wala na sila yung children 0 to 18 years old, matanggal man din sila sa ato ang system, no? Kay mo non-qualified. Natay statistics sa pila na ang nawala na sa answer sa itong lista. Wala rin ako Or padala sige, we will find that out statistics later ka. after that one. Pero naanata. In fact, naiuban doon gani nga bisan pa og napa sila yung mga 0 to 18, they also waive their participation in the program kay nakatrabaho na o maayo ang mga kuan, no? Nindot na og trabaho ang Those are bana success pa. stories, Those are actually. really success stories and we have those success stories with us. No? Nindot na ato niya na mislutan sa lain na time. Man sir, ang katong mga reklamo nga everlasting kayo nga kanang usay manawag gani sa katong napangos radio so kanang anong i-appeal na siya nga naa si ana kaning uban ana so we still receive those kind of complaints. Yes, Liz. Ani man gud ni ang ato amang kong enrollment sa Pantawid is gibase ni nato sa ato ang National Household Targeting System or kaning gitawag nato listahanan. Okay. So this is a survey wherein our field staff will go inside the premises of the household looking into proxy variables. Makita na to kung saan ang porma sa iyang salog or sa ang porma sa iyang balay. And these variables were processed. Mao na ni siya ang gihimo natong indicators for poverty. So during 2009, when we had the national survey, so mao ni siya ang gibasihan sa pagpili sa mga participants or beneficiaries of Pantawid Pamilya. That was 2009. And of course, 2009 pa. over the That's 9 years, years oo, over the years, syempre, mukuhan good ang mga tao, no? Improve man good. And given also the programs from the other national government agencies, from the LGUs, and amo apang other programs pa within the span of 9 years. So, syempre, naanagyoy ni Asinso, no? Pero kaning ilang pag-asinso, dili ni dapat detrimental or a barrier nga dili na sila ma-appeal sa Pantawid Pamilya, no? Kay napaman gihapon sila yung mga qualified children. So mao na ang giingon ako ganiya nga mga misconceptions nga ikumpara ang sa una o ang karon. Oo. Pero lesser na karon nga mga reklamo. Reklamo, yes. O na tayo hotline no, sa Yes, ma. Naatay hotline sa grievance. ang kuan, ang grievance na number niya display at ang ikuan ang number. Okay, so ari na ta sir sa kuan Kalahi. Ang atong kuan diha, atong accomplishments. Sige, so sa Kalahi Seats, Unsa ganito ni ang Kalahi sir? So, Kalahi Seats is actually our community-driven ni siyang assistance or development wherein we are present in municipalities, no? Nga magkinahanglan po ni sila og mga community projects. Like, for example, construction of daycare centers, construction of health centers, pavement of roads. Our extending is by means of barangay per Barangay, or per group. Barangay. Okay. So barangay, and the barangay also is kanang dapat sila ilahang own equity or na sila share to the project. So DSWD has a community grant and this will be partnered with the grants from the barangay. So mo na i-implement nga project dito sa ilaha. What are the usual projects funded under Kalahi? Mao to ang akong ingon most good is farm to market roads or kanang road network.
Kay usa ni sa mga major good. In fact, kung mo bisita ta og mga kalungsuran, makita gyud na natong signage no sa Kalahi Seats na naa din na ang among mga dalan no nga nakabuta. Gawas ana ang usapon ani nga kuan is kaning drainage system. And also the construction of daycare centers and health centers. How much did we extend for the entire year? So for the entire year, ang ato nang nahatag for Kalahi Seats is for grants, no? Till end of November is 523 million. From January to December na lang. January to November. January to November, November. 523 million. Yes. How many barangays? So this is covering 96 Manisha ka LGUs list. Then let's do the number of barangays. We need that sa barangay. But this is in 96 LGUs. And okay. in the 96 LGUs mo to dili man sa covered noon ang tanang barangays kay ato man Selected silang man. i-select, no? And But it they could be go more through. than 96. Like in one municipality, you There could could be be more servicing 3 one or more. barangay. Yes. But could it be also na sir, one barangay, 2 projects? Or 1 project? One project ra gyud. Oo, kay kung anon man ni siya list kanang i-go through ni siya o kanang mura bitaw sad sila og mag-bidding. Kunya i-go through pud ni siya og really kanang barangay participation. This is actually where barangay participation or household participation makita gid nato diri ang kagrabe no kay ang tanan mo suporta gyud sa proyekto sa ilang barangay. Kunya mag-compete man ni kay syempre limited ba ang funds nga mahatag sa DSWD sa national government. So among the barangays nga mag-compete kung kinsa ang makakuha sa grant, so mao na sila makita nato nga mag-abibag yun maayo para sa ilahang barangay projects. How about in availing, sir? Kaya naaman na yung mga issues kasagaran, madungga na there's funds and assistance available, but the technicalities ba, the application. So are we having some problems in that area? Kuan, mao nang nag-hire man ta og mga technical facilitators, no? So natay mga engineers good in all these Kalahi Seats covered municipalities. Kay sila na dito ang mutabang, no? Mo-assess, mutabang sa mga barangay preparing their sa project proposals. Kunya mao toy ato pong tan-awon kung feasible ba. Kunya tagaan nato sila technical assistance. Then during the implementation and the monitoring, our technical facilitators are there to oversee na mahuman yun ang projects with you. Mo ba ni kasagaran nga problema? Daghan kayo ang gusto mo avail, pero sa pagtanaw pa lang daan sa mga documents and other clearances, sa pa na, murag maka-discourage na para sa ila. They really don't know much the application. So there are technical people assigned to train them. Yes. And to oversee. Yes, sa kuan sir. Kaya maagi man sa niya good of social preparation stage. So, ituan good ang mga may na kayo nilang britso, mabita, and they don't know. So muna, it's prone to corruption and all, di ba? Sa kuan sa 96 municipalities, in what province one ang kanang mas daghan? So mao gihapon ang daghan gihapon nato ang Cebu. Kay mao magud gihapon sa ni ang pinakadako sa number of LGUs ang Cebu. So usually farm to market roads, drainage and systems, construction of kaning mga daycare centers and health wala centers. siya training sir aspect, intangible na kuan. Ang training aspect is part na siya, no? Subsume na siya dito sa social preparation pala. What I mean is, there is a grant for the physical na mahikap yun na project. What about the empowering area or capacity building? Like, ang package lang yun siya training under the grant. Actually, mao na to, during the social preparation, during sa pag-monitor, and during the implementation, nakapackage na good ang training kay in fact, even ang mga volunteers na to, i-undergo din sila training, no, for community development. Kaning mao magud ni ang gusto nila nga kuan, the community development process. Nga ang tanan gyud, ang tibuok gyud nga komunidad, member sa
community or members sa barangay maka-participate. Mao gani usa sa mga indicators ani nga i-consider nato nga success indicator or performance indicator or pantalaw of kalahi is participation of households in barangay assembly. Okay, so that's the time. Ay, sir, taas-taas na itong attendance. Taas-taas na yun. Sa barangay assemblies? Sa barangay assemblies. Kay, mao man sa una, mo pekta og mga 80% na mga participation rate from the households, no, in the barangay. Nya kita always mataan na naka-excel at 85% at 88%. Okay. Now, ano sa issues? Any challenges as you implement the... Okay, mao lang ni ang issue na to with kalahi seats because we know that this is from a loan, no, project. So this is from World Bank and ADB, Asian Development Bank. So by next year, 2019, ma-end na yun ang loan agreement with our funding agencies for kalahi seats. So the department is now preparing for the successor program of Kalahi Seats. And in fact, we were receiving very good feedback from our members of the House of Representatives, especially katong affected or katong naagad ang presence sa Kalahi, nga ingon sila nga dili kung pwede pa lang unta ma-extend yun ang Kalahi because they are seeing the effect. And mao ni ingon nila nga we are placing government good in the rural, in the community. Diha nila ma-feel. Kaya naaman, makita din nila because the projects are tangible. Yes. They are also participating. Dili man ingon nga nanguha taglaing workers to do the project, but mismo ang mga community volunteers are the ones working for the project. So mao lang ni siya. We are hoping it's ending. So by next year, wala na pa? Next year na pa ang last kuan. Pero more na lang ni siya list on completion of the sub-projects na wala mahuman. O niya, turnover, monitoring. Ano start, sir? Ang Kalahi Seats, kuan man ni, dugay na ni siya. Ang Kalahi Seats pa lang ni sa How many una. administrations ago? I think this was sa time pa ni FBR Pagani, no? Seats pa to, community integrated or comprehensive integrated delivery of social services. Hantod, nahimo siyang Kalahi Seats or Kalahi, then Kalahi Seats karon manggod ang tawag na to ani is Kalahi Seats NCDDP, National Community Driven Development. So it had evolved. It had evolved. Ang changes sir, ang more community involvement na. Also with funding agencies, ang kuan lang ani na ang consistent or na-sustain is the community-driven good approaches. Involved good ang community, the projects are coming from them, sila po ang magpili, sila po ang mag-implement, and they are also The involved. challenge on local politics. Kani, tungod sa community-driven, mo nang nindot, limited na gyud sad kayo ang local politics kay dili naman maka-enforce ang mga kuan officials, no? Atong mga officials sa LGU kay tungod ang community man mismo mo'y tag-iya gyud sa project. So diha na to makita ang empowerment of the community. Bis-abi sa katong kuan bitaw nga gimanduan lang sila nga mag-project ka diha. So wala nila makita na. Una po nag-ingon, kinsa to ang mga nag-lead po diha mo po yung mga humot na po siguro sa barangay. In fact, naagin in fact, i-translate yun into kuha nila, no, mga political advantage. In fact, ganin tayo makuha ng mga volunteers sila sa una, karon they are sitting as barangay kagawad or ano. Okay, so ari na sa katulo sa SLP. Okay, so sa SLP nato, mao ni ang ato ang Saan na siya, sir? ng Sustainable Livelihood Program, no? Or extend work. So ang DSWD cover niya tanan from family to community, then livelihood. And these are na naapay pobre. Binood list. Karon maupod gihapon ni ang ato pong priority ani for SLPs atong Sustainable Livelihood Program are the Pantawid partners namo kay gusto lagi namo nga dili lang ang cash grants but they will also be involved in livelihood enterprises or micro enterprises or be employed, no? Para
kuan gyud madungagan gyud ang ilahang kuan, ang ilahang cash grants nga madawat para gyud mahatag nato sa mga bata o makapa-eskwela gyud nato ang mga bata and they will remain healthy, no? So sa ato ang sustainable livelihood program, so mao ni ang ato ang track karon or mao ni ang ato ang achievements karon. 18,183 na ka participants were already benefiting, no? Participants, organization, Individuals ni. They are now benefiting micro enterprises in the form of nag-aano to sila seed capital, nag-aano to sila skills training. Yeah, of this number, mga 13,000 na yun ang nakasugod o negosyo sa ilang kaugalingon. Yeah, 13,000. Kaya ang ato pong mga participants for the employment facilitation track kay sa SLP mangguduha man ni ang ato ang tanaw nga agianan. Okay. Ang usa is the micro enterprise development, sila mismo ang magnegosyo, no? Ang usa is through the employment facilitation track nga tagaan nato sila og mga training or form of employment assistance para sila ma-employ by private organizations or by public organizations. So, of the 6,590 tagaan na gyud natong skills training and employment assistance fund, so about 1,550 na nila naka-employ na gyud. Yeah, with regular na gyud sa nga employment. So while they're on training, they're paid? While they're on training, wala, nagdawat ang atong assistance ani is the training itself. Mao ni atong gibayad para sa atong mga training providers nga sila man-train. So, part na dito sa package for the training is provided lang sila with meals. And so what do they do if there are usually mga 4Ps sila kanang partners, sila mga anak? You have a partner school or training center. Training center. So they go there, they can say na I can apply for that. Mura siya scholarship. Mura siya og training kuan. In a way, training scholarship. No. So kuan man sa grupo man sa need. So depende kung unsa ang ilahang interest, then i-facilitate na, socially prepare of course sila sa ato ang project development officer. Imuha ng proposal, then mangita mi og training provider nga maka-train nila. So some of the training providers will host them, meaning dito sa ilahang school yun, for the entire duration of the training, dito sila dalhon, tagaan sila accommodation. Some of the training providers po, sila po ang muadto, no, sa mga lungsod, para dito sila mag-training. So, ang funding diretso na dito sa training provider. So, mahibawaan sad na siya through the FDS? Yes. Ang kanang mga needs nila kung even ang katong crafting of the micro businesses. Yes. And we have also our separate pud yun nga SLP Project Development Officer. Kay gawas atong sa FDS, kay General man kay to, not all of these pantawid man sad nga mga beneficiaries will be interested to join the Sustainable Livelihood Program. So, katong maapil, mao na po to'y pundupon, grupohon o niya kaon ang ilahang mga needs o sa ilang gusto, sa ilang mga interest, mo na po to'y himuan karon ng proposal by our PDO para masubmit diri sa region o niya mapangitaan na namon karon og training provider. What are the usual businesses na under na apply sa SLP? Kaning sa kaning sa kaning sa employment facilitation, mao ni ang kaning mga services good like welding, art welding, naiuban na nila katong dressmaking, naiuban na nila katong hair and makeup. So, nanin mga parlors sila. Pila ang minimum and maximum that you can extend for them to start their business? Ang ato ang gihatag ani is depende sa type of sa ilang interest, no, sa ilang type of training. So minimum of 10,000, maximum of 20,000. So mo ni atong gibayad dito sa kuan niya. This comes along with a starter kit. After sa ilahang after sa ilang training, so tagaan sila starter kit para sila na self-propelling na gid sila nga mo. So they pay this ang kaning 10 to 20,000 or grant na din ni? Grant ni nga direct.
direct na nato ihatag sa kuan sa training training provider. Okay, so ang kwani, then napo tayo sa monitoring na to ani magtanaw gid nga na ni pay off nga nakita ta na ni pay off ba or ni kuan ba kana na alkansi ba siya ana di na alkansi ang negosyo so may inyong kuan na sir Kuan is before ta maabot nga maalkansi ang negosyo, ato ginang gina-monitor, no? Ato ginin silang atuan nya. In fact, ang SLP karon nag-hire gyud ta og lain pa nga project development officer. So gawas atong duhanin sila karon natay gitawag og implementing project development officer, no? Natay implementing project development officer, naputay gitawag og monitoring project development officer. Kaning monitoring project development officer, mura ni siya og katong muod mo tan-aw gyud o monitor gyud sa unsa na ang negosyo, mao na nga maka-ensure mi nga before pa ni mo malugi or before pa ni mawala ang ilang negosyo, natabangan na og napangitaan na nato og solusyon nga at least man lang makapadayon din sila, no? Mulungtad yun ang taas-taas ang kapital na itong panghatag. naantay success rate ani sir sa mga businesses So mao na ni, so from 2015 to 2018 mao na ni ang ato ang nakuan nga 17,756 individuals, no, have already gained from the enterprises at above break-even point. So above na gid ni sa break-even, meaning ang iyang capitalization, ang iyang current assets is beyond na gid sa iyang capital. so basic siya no natata sa kuan challenges. So, ang challenge na mo karon sa SLP is mauman ang kuan man gud nato karon ang ato ang guidelines in the accessing SLP grants is magporma ta og mga kuan gawas aning mga training, magporma gyud ang mga beneficiaries nato og mura og civil society organization to be accredited by DSWD. So before sila matagaan sa grants, especially karon sa 2018 kay mao man gyud ni ang nakabutang sa atong General Appropriations Act na if you are beneficiaries of programs, then you have to be accredited from the agency where the program or where the funds came from. So mao ni ang ato ang challenge kay mo ni nakapalangay sa implementation nato sa SLP. Naka-organize na Ma-organize man yun. Dapat sila ma-socially prepare, ma-organize, mag-registration sila sa Securities and Exchange Commission na before, after magpa-accredit pag sila diri sa DSWD, no? Through our accreditation committee. So, mao ni ang usa, no? Kuana mo karon sa 2018 kay cost ni siya og delay. Kaya syempre, ang pag-organize nimo, ang pagpa-register sa SEC, mostly 4-piece man. So, mahimo na sila mo-organize na para maka-extend. Yes. O maka-avail. And so far, mo na ni, nakakuha na po just to be able to spend or utilize our allocation for SLP. So, niabot na yun about 1,800 na ni organizations, no? Kaya per organization, maximum lang man na siya o 30, minimum of 5 members. Mao na ni sila ang mo avail of the SLP grants. Nya mao gihapon micro enterprises like hog raising, kung nasa sa bukid, vegetable production, diri sa syudad, naabot sila ka ng mga water refilling. So, mga yan ang mga types of businesses that they are into. So, there you have it. No? So, gikan gid sa family ang pag-extend sa mga bata, mga eskwela, healthy sila, then keeping the family together, then as they go out sa community, ang barangay maglisod na anan, provide na ang dalan, then pagkahuman when it comes to livelihood, when it comes to income, when it comes to keeping the family, sustaining the family, naagid ang DSWD.
So, napay lain na to, sir, na ipo, no? Before ta mo accept o question sa atong mga kauban sa Kuan lang, gawas aning among major programs ang DSWD, no, naapod mi gi-implementar nga mga programs based on our statutes or based on laws. One of this is These are the usual programs. these are also usual programs kay kuan man sila mandated by Republic Acts. Like for example, the social pension for indigent senior citizens wherein padayon ang among pagpanghatag og 500 peso nga monthly social pension for those eligible na mga indigent senior citizens. Those without pension. Those without pension, 60 above. 60 and above. Okay. Kaysa ang nakainumdum po sa Talisay, pwede sila, other than sa extent sa sa LGU, naman sila ilahan. Like the Cebu City, Yes. giving away. Pila ba di Cebu City? 1,000 per month. 1,000 per month. So, 4,000 imo ha, Miss Akay. 12,000 na annual. Oh yes, 12,000 na annual. They're no longer eligible. They will still be eligible. Those that doesn't have any pension. Yes. Mo lang gid na ang kuan kay daghan man gud ang ning raise karon sa issue nga. Uy, naman dito makuha sa DSWD other than sa LGU. Kinabi yung mga LGU na extend ng sila 300, 500, depende man na siya sa budget sa LGU, no? On top of that, there is 500 pesos for senior citizens without any pension. Sa Talisay, 70 years old. Wa sila nag-60. Was sila nag-60. Siguro Prerogative na sa ilahang social welfare development officer at sa LGU kay tungod ang atong allocation for the indigent senior citizen program gamay ra man with this. In fact, ang atoang total for this year is just we are just serving 270,910 ka senior citizens. Across the region. Kunya, amo nang giapon-apon sa kada munisipyo nya nara sila target per municipality nya. Kabalo man ta nga sa munisipyo daghan man gyud no ang population of senior citizens. So, nga ang naay kuan sa uban strategy sa uban nga unahon sa tong 70 and above kay once panangitan lang no or simbako lang naimamatay ma-replacean to og kanang bata-bata o So, clarify na to nga it's on top of the LGU and kung wa mo'y pension, kung nanay pension, nagdawat na GSIS, SSS, uban pa, ihatag na rin sa katong mga wala. Yun. Ang ngayon lang po nga makahibaw tong mga naapoy mga ginikanan ng mga lola diha, nga wala pa sad sila naka-avail. Oh. So, we're running out of time. Mangayo na tag, ato na entertain ang question sa ato ang kauban. Now, my question is, Miss Anne. Sa unang walang inyo ang ano yung mahatag yan din mo mga benefits, but from your programs you're already empowering the indigents o na mga kabusban. Wala mo plano nga like for example kini nga indigents i-apply na lang din ninyo sa inyong livelihood programs para makuhaan ng sadya ang mga indigents na magsalig na lang sa gobyerno at least on their own makamimo na sila o magnaan sila ilang income. Kani manggong mga indigents nato sa most of them membro pud ni sila sa pantawid nato nga pamilya. Kunya ang uban gani ani pag create aning modified conditional cash transfer in way back 2013 nakuha ni nato ning mga street families no na wala gyud ni sila yung mga balay naaragid ni sila sa kadalanan. Kunya ato mo nang gitawag nato mga homeless street families. Nakuha po nato ang mga households, IP, mga indigenous people households nga naa sa mga geographically isolated and disadvantaged areas, no? So, mao ni ang ato apong gitabangan. Unya, katupong mga na-indigent because of the disaster. Okay, way back 2013, di ba, Yolanda came in? Yes. Unya, daghan man tong naigo ni Yolanda. So, mao nang ang atong MCCT naabot. Nya, part karon sa atong MCCT program is of course nag-atong gibutang gyud ang livelihood. Mo atong akong giingon ganiha list nga naatay social support intervention in the form of livelihood. Na grupo gihapon ni sila in one barangay, maggrupo sila then tagaan nato sila og capitalization for the merchandise or for the livelihood project that they would want to invest into. Okay, so Sharon, no, na
For as long as kahibaw lang yung ka, naagid tayo makuha din sa government. Yes, na kayo follow up. Pwede mga talaga example of panangitan sa mga project na naka-benefit sa mga homeless o mga street families. Sige. Ang ato ang homeless street families, is ato na gyud na ganing silang ang usa gyud ani ka project no nga ma-proud gyud me for this year, and also nag-start ni siya last year is natagaan nato sila o housing no through our coordination and partnership with Pagtambayayong Foundation. Pagtambayayong Foundation kay supposedly ang ilahang kuan sa ato kay naa sila ay pang-rental nga component. Kunya if they go on rent, mawala ra mag yun. Yes, Hindi na ilang. no? Mo na we partnered with Pagtambayayong para katong ilang rental, gibuoto na mo for 1 year, mo to yung murag deposit na ang gihatag for the rent to own nilang housing facility. These are in Cebu? Yes, in Cebu. Sa Cebu City or sa Province? Sa Kalunasan. Oo, sa Kalunasan. How many families the na number of under families? mo ginay forte sa pagtambayan? Wala ra ba diri ang housing nga dita, pero so, ang ato ang MCCT is naana sa mga 12,000. Ang kanin sa Cebu nga mga homeless street families, I think more than 100. So nasa Kalunasan ang ilang Yeah. housing. We have written our success story already on this, no, for the MCCT homeless street families. Oh. Gawas sa katong mga homeless street families, so katong mga affected by the disaster, so mga atong gitawag of families in need, no, or families needing social protection, mao na to ang atong gitagaan og SSI. So naani sila mostly sa northern part of Cebu, from Bourbon, Tabugon, Island. Monthly diya po ni siya, sir, or magdawat sila monthly in the form of cash grant, kay pantawid maghihapon kadawat gyapon sila cash grant, na aside ani sa cash grant mo tong na sila yung murag capitalization, natay seed capital nga gihatag for their businesses. Ang uban ani mo itong cattle racing, goat racing, vegetable production, so may ana ang ilahang types of businesses. Okay. So, any more questions? Okay. Kay na, we're running out of time. So, abunda yung kaayo ang atong mga assistants, no? Mga ipanghatag sa community. So, kay gamay naman ang atong oras, sir. Napa kay ipuno o parting Ako lang statement. sigurong i-add na lang po, no? Ang amo ang unconditional cash transfer kay hantod ra pa karon doon ang paghihabo idaghan ani nga mga pangutana bahin sa unconditional cash transfer. So ang unconditional cash transfer mo ni siya ang ihatag nato sa tulo ka type of beneficiaries, atong pantawid pamilya, ang ato ang social pensioner makadawat sa unconditional cash transfer, ug ang ato ang gitawag og listahan ng poor nga na-appeal dito sa upper 70th percentile or 7th decile. Meaning mo ni siya ang upper 70th poor nga porsyento sa Mawa nalabot sa 40s. wala na ilabot sa 40s. Okay. So mo ni sila gitagaan ni nato sila og 200 pesos per month for the 2018 cash grants. So mo ni ang pinakadako og hantod karon gyud nagpadayon. In fact, instead pagani siguro mi sa first quarter of next year for the distribution of the grants. So, ang registration, ani, ang pag-identify, ani, localize niya po siya or through your... Ang ato ang pag-identify ani is through our database na. Database na sa DSWD. Okay, so thank you so much, Sir Graeme Armecin, the Plans and Policy Division Chief of DSWD 7. So there you have it, mga friends nga nakadungog nakakita na to karon. So abunda gyud ang assistance nga ihatag sa gobyerno bisan asa pa mo karon nga nakahibalo na mo pwede mo nga manginlabot o pwede mo ngadto dito sa inyong munisipyo, lahi sad ang ihatag sa social welfare sa kanang local government unit, lahi sad ding sa ilaha. So, sa ngalan na lang, daghang salamat DSWD, Ma'am Lea Quintana, ang atong PIO sa DSWD 7.
ug sa ngalan na lang sa akong regional head, Miss Payat Renien, ug sa akong PIA Cebu Government Center Information Coordinator, Miss Rachel Nesha, kini si Ferliza Contratista, malipayong Pasko.